Praise. Praise, praise. Kaunting pa. May buntag mga igsoon. Sugod ta sa atong panimbahon. Sa tibok simana atong simbahon ng Dios. Sa Espiritu ug kamatuoran. Akong gihangyo si Sister Chari sa opening prayer. Ikaw mag-alid. Ato tas mga pag-ampo. Labing gamahanan na mo nga Dios. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong gugma. Salamat sa imong pag-uban kanamo Lord sa tibuok simana Lord. Salamat nga ikaw ang Dios nga mo'y nag-atiman, nga mo'y nagahatag kanamo pagkaon Lord God ug maayong panglawas Lord God. Salamat Lord nga ikaw kanunay nagauban ka namo ug dalaygon ka Lord. Angayan ka Lord nga simbahon Lord God tungod sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi Lord. Lord, salamat Lord sa mga katawhan nga imong gidala diri, imo kaming gidasig ug imo kaming gipukaw Lord God inisayo sa kabuntagon aron sa pagdayo ug pagsimba diha kanimo Lord God. Salamat Lord sa imong presensya ug sa kanunay nimo nga pagiya kanamo Lord God nganha sa imong tiinan Lord God. Lord, giyahi ang matag usa nga kami Lord God malipayon nga mudayon ug mosimba diha kanimo nining adlaw Lord God. Bisan pa man Lord God sa among mga kaigsuonan nga wala diri Lord God, amo silang gidala sa mga pag-ampo amahan. Ikaw nakita sa ilang kasing-kasing Lord God. Ikaw Lord God magkahatag kanila og kalipay Lord. Ikaw magkahatag kanila kanunay og kadasig amahan. Ikaw ang Dios na kanunay magapaduol sa ilang kinabuhi Lord God nga dili sila mawagtangan og pagtuo diha kanimo Lord God. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga mahimaya Lord God sa matag usa namo nga kinabuhi. Bisan pa man Lord God sa among panimbahon karon Lord God ikan sa pagsugod Lord hangtod sa pagtapos among ihala diha kanimo Lord God. Nga ikaw ang Dios mahimaya sa among kinabuhi Lord God. Dawata Lord ang among hala diha kanimo Lord God. Hallelujah Lord. Ug bisan pa man Lord God sa magdala Lord God sa drums, sa guitar Lord God, sa lead guitar Lord God ug sa mga mag-lead Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y magabubo Lord God sa iyong presensya amahan. Ikaw ang Dios nga mo'y magagiya Lord God. Yes Jesus. Ug bisan pa man Lord God sa among mga kasilinganan Lord God, amo silang itugyan diha kanimo Lord God. Imo silang tagaan Lord God o gugma Lord God. Imo silang ubanan kanunay Lord God. Imo silang tagaan Lord God o kanunay nga kalipay sa ilang kinabuhi Lord God. Amo silang itugyan diha kanimo Lord God. Nga makauban namo sila Lord God diha sa pagsimba kanimo Lord God. Bisa pa man Lord God sa tanan nga mga kasimbahanan Lord God nga nangandam karon Lord God, ikaw ang Dios nga mo'y magauban. Ikaw ang Dios nga mo'y masimba Lord God ug maghari Lord God sa tanang mga kapastoran Lord God nga mo'y magawali karon Lord God. Ikaw ang Dios magabubo Lord God sa imong dihog Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y kanunay nga magauban ug maghari Lord God sa tagsa-tagsa sa kinabuhi Lord God. Dalaygon ka nga Dios ug among ihala diha kanimo Lord God. Kanimo lamang ang tanan amahan. Kani among giampo gipasalamatan. Pinagi lamang sa pangalan ni Jesus nga among Ginoo manluluwas. Amen. Praise. Hallelujah. Mayong buntag kanatong tanan mga igsoon ko sa Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Salamat no sa Ginoo nga nagmadasigon ang mas tag-usa nga moanhi gyud sa simbahan aron pagdaig sa atong buhi nga Dios. Andam na ba ang tanan nga budaig sa atong buhi nga Dios? Amen. Hallelujah. Amen. Ug niining ang takna ang mga igsoon, akong gihangyo ang matagusa nga atong abi-abihon ang atong mga kaigsuonan diha sa Ginoo. Atong inon, kumusta ka Brad ug sis? Nalipay kog dako nga nakauban ka nako diri karon sa simbahan. Amen. Hallelujah. Atong abi-abihon ang atong matagusa kaigsuon diha sa Ginoo.
gyud kita sa lawas ni Kristo. Hallelujah. Yes, Jesus. Usara gyud kita sa lawas diha sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Amen. Mga atong i-sentro ang atong matag usa ka kasing-kasing kinabuhi. Atong huna-huna diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, Lord God. Yes, Jesus. Dalaygon ka nga Dios sa mong kinabuhi, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Andiyan ako sa presensya mo. Ubas sa pagpaubos kanimo. Dalaygon ka, O Diyos, simbahon ko ikaw, pasinunggan o pasalamatan ka. Ako sa presensya mo. Uban sa papaubos kanimo. Dalaygon ka, O Diyos, simbahon ko ikaw, pasinungan o pasalamatan ka. Kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko. Magsimba o mga pagdaling ko. Walay laing butang na igabalos mo. Magsimba o pagdaling ako sa presensya mo. Ubas sa pagpaubos kanimo. Dalaygon ka, O Diyos, simbahon ko ikaw, pasinungan o pasalamatan ka. Kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko. Magsimba o mga pagdaling ko. Walay laing butang na igabalos ko. Magsimba o pagdaling kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko. Pagsimba o mga pagdaling ko. Walay laing butang na igabalos ko. Pagsimba o pagdaling kanimo. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Ang pagsimba, amahan, o pagdaig, alang lamang kanimo, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Sa dili pa ang atong panagsayaw o pagdaig
Nakoy basahon diri nga pulong sa Ginoo sa Salmo 100 verse 1 to 5. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Amen. Atong daygo ng atong buhi nga Dios mga igsoon. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Kasing-kasing ko, nagabuto-buto sa tuwang kalipay, sa pagday kanimo. Ang kasing-kasing ko, nagabuto-buto sa tuwang kalipay, sa pagday kanimo. Pagkanindo, mukiay-kiay kamay, muatras-atras, muabang-tigjunan. Pagkanindo, sa baday sa kanunay, kay sa presensya mo, adunay kalipay. Kasing-kasing ko, nagabuto-buto sa tuwang kalipay, sa pagday kanimo. Ang kasing-kasing ko, nagabuto-buto sa tuwang kalipay, sa pagday kanimo. Pagkanindo, mukiay-kiay
maayo ka nga Dios sa imong mga kaanakan, Lord God. Yes, Jesus. Salamat sa imong kaayo, Lord God. Kanunay minimo nga gipangga mahal. Imong pulong nga imong gipangga, Lord God. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord God. Ipangga mo ako, bato sa pulong mo, bisan sa kapatyasan, ipasaylo mo ako, oh Diyos. Daigon ko ikaw, ipangga mo ako, bato sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, oh Diyos. Daigon ko ikaw, pagkasimbaho nung alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ipayaw ko, labihan ang grasya mo, nagigyahan ang kana mo, pagkasimbaho nung alagaran ko ikaw. Yes, Jesus. Ipangga mo ako, bato sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, oh Diyos. Daigon ko ikaw, pagkasimbaho nung alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ipayaw ko, labihan ang grasya mo, nagikahat ang kana mo, pagkasimbaho nung alagaran ko ikaw, pagkasimbaho nung alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ipayaw ko, labihan ang grasya mo, nagikahat ang kana mo, pagkasimbaho nung alagaran ko ikaw, pagkasimbaho nung alagaran ko ikaw. Hallelujah, Lord. Dalaygon ka nga Diyos. Simbahon ka na mo, Lord. Hallelujah, Lord God. Kanunay minimo nga, Lord God, nga gipangga o giatiman, gihigugma minimo, Lord. Hallelujah. Dalaygon ka nga Diyos sa among kinabuhi, Lord God. Kanunay minimo nga giatiman o gihigugma, Amahan. Hallelujah, Lord God. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Gihigugma minimo, Lord, o gipakamati ang among kinabuhi, Lord God. Yes, Jesus. Gihigugma mo ako,
Dios, Lord. Hallelujah. Imo ming giluwas, Lord, gikan sa mong kasalanan. Imo ming giluwas, Lord, sa tanang balatian, Lord God. Imo ming giluwas sa tananamo nga mga giagian, Lord God. Hallelujah, Lord God. Sa tananamo nga mga pagsulay, Lord God. Kami nagmadaugod diha kanimo, Lord God. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord, sa imong pagkamaayos sa mong kinabuhi, Lord God. Hallelujah, Lord. We thank you, Jesus. Salamat, Lord God, sa imong kanunay nga pag-uban ka namo. Salamat sa imong gugma. Kanunay ni mga pag-atiman diri ka namo, Lord God. Wala minimo pasanti, Lord. Hallelujah, Lord God. Kanunay minimo nga gitabangan o kanunay minimo nga giluwas, Lord God, sa tanang matang sa butang, Lord God. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo nga imo ming gitabangan, Lord God, nga makalabang, Lord God, sa tanan namo, Lord God, nga maagian, Lord God. We thank you, Jesus, sa imong pagkamaayo, Lord, sa imong kinabuhi. Hallelujah. Salamat sa imong gugma o kanunay nga pag-uban diri ka namo. Dalaygon ka nga Dios, sukad ka ni adto ug hangtod sa imong pagbalik, Lord God. Kanunay ka namo nga simbahon sa imong kinabuhi. Thank you, Lord, sa kanunay nimo nga pag-uban o pag-provide ka namo. We thank you, Jesus, sa imong pagkamaayo sa imong gugma. Hallelujah. Ug tanang anak sa Ginoo magaingong. Amen. Sa sunod nga bahin mao ang scripture reading pag dado ni Sister Madeline. May buntag ka na tong tanan. Atong paminaw ang pulong sa Ginoo diha sa Juan 3:14 ngadto sa 17. Ingon dire, sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon. Ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang pulong sa Ginoo. Ari ka ta sunod nga bahin testimony. Sister Chare, imo ang higayon. Prepare di ay ang mga kids sa special number ninyo. Praise. May buntag sa tanan, no? Nasayod ko nga kitang tanan naikadaogan o kanunay ta nga kanang gipadaog sa atong buhi nga Dios.
So ang akong kuan kadaugan kay una sa tanan nga kuan nakaila ko sa tong buhi nga Dios. Kuan pa ko ato nag-edad pa ko og 13. 13 pa akong pangidaron nga niadto ko sa ilaha ka Ate Russell nga hangtod nga naabot og 9 years ko dito nga nagpuyo niya. Salamat sa Ginoo tungod kay nagyud ang ihang gugma bitaw nga ako mo'y kanang una nga nakasinati sa ihang pulong unya ngadto na sa akong mga igsuon, ngadto na sa akong tibuok nga kanang pamilya. Niya sukad nga kanang nakaila mi sa Ginoo ug nangalagad sa Ginoo wala gyud mi niya pasagdi. Niya kanunay gyud siya nga nag-uban do na ay mga pagsulay inana pero nagmadaog gyud atong buhi nga Dios kanunay mi niya nga gitabangan, kanunay mi niya nga gipahinumduman sa iyahang pagkamaayo. So makalabang ra gyud sa mga pagsulay sa kinabuhi sa tibok namo nga kanang pamilya. Aniya kanang dugang kadaugan niya kanang pagkuan na nako pag-graduate na nako og kanang senior high niya nga apply og kanang mga trabaho inana sa call center niya grasya sa Ginoo kay kanang dili ra bitaw siya kanang dili ra kay siya ingon nga lisod-lisoron ka ba niya kanang dili baya ingon nga kanang tanan nga kanang sayon ra para sa ilaha pero grasya sa Ginoo kay kanang ang pabor bitaw ang opportunity kay naa gyud sa iyang mga kaanakan niya kanang hangtod na nga wala ra jud ko wala ra jud na hibaw-i nga kanang maka trabaho kanang maka work from home ko in ana niya kanang grasya sa Ginoo tungod sa ihang pagkamaayo kay iha ra jud ang tanan tanang giyak tanan nga mga kaalam nga naa nako gikan gyud sa Ginoo wala gyud ni ako so pasalamatan Ginoo kanunay ang Ginoo sa ihang pagkamaayo ug sa ihang pag-uban bitaw kanaho kay kung wala ang Ginoo wala koy kanang dili siguro may ani karon niya wala koy kanang ingon ana nga trabaho bitaw kung wala ang kanang pag-uban sa Ginoo kay dili po siya ingon nga kanang basta-basta ra pud bitaw nga kanang trabaho nga mag-atubang ra kas imuhang computer di kay mag-type-type ra ka ana bitaw niya grabe siya ka stress o ka kanang ka draining ba niya mo na nga pasalamat gyud ko sa Ginoo nga gitagaan ko niya og kanang mga pamaagi nga dili bitaw nga kanang magpadala sa ka stress ingana. So kung naay mga kanang pagsulay kanang mo relax sa gyud ko sa akong hunahuna niya magpakitabang ko sa atong buhi nga Dios kay kanang nami mga kauban nga kanang dili na nila madala kanang musakit na bitaw ilahang ulo. So mo na ngayon ana siya ka stress niya. Pasalamat ako sa Ginoo nga naa gyud ang iyang pag-uban. Niya dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo sa akong kinabuhi ug sa tibuok na akong pamilya. Ang tanang dog himaya alang lamang sa atong buhi nga Dios. Amazing grace. O ayo kayo ang Dios sa iyong kinabuhi. Sunod, mga bata. O kinsay gidasig mo testimony, pwede pag yun, sayo pa kayo ang panahon. Brad, mga sister. Testimony mo diha. Sa kamayo ang Dios. Kay next month, another year na po. So dili nako pakyason ang pagpaambit sa kadaugan nga gihimo sa Dios sa amo ang kinabuhi sa among pamilya. Atong miaging 16 naabot ako mga igsuon gikas Cavite. Unya itagbo nako diri sa Alcoy. Pag-abot nila dire, higda sila kus kagabi kinahanglan silang motabok pagkaugma pit sa 17 didto sa Negros. Unya gidasig ko sa akong magulang nga naapod sa nagtudlo sa Norso o katupong gikag Cavite dugay naman kay may nagbanding ila kong gidasig nga mukuyog nila. Unya nadala ko silang pagdasig nagsulod nako sa mga sinina nako unya anang kabiyo na akong asawa nagsabot nami nga mukuyog mi unya duha ka buk among opsyon kami mo imukuyog budit sumig dumagiti or kaha ako ra usa nya moto nga okay man akong asawa pero nagbasa ko sa iyahang kana bitawng kanang iyahang pagbati mura gyud siya og kana bitawng kahawiron moto nga ang akong nauna nagduha-duha usahay nagtulo-tulo murag matog dumagiti murag mukuyog mura og igo rang muhaton murag inana bitaw moto nga samtang naligo siya sige ko og kuang gyud mura og kanang
Ay ko nga Lord, desisyon ko ni. Desisyon na nako Lord nga di gyud ko mo kuyog mo hatod rami. Niya mo to akong gisabot akong asawa nga mo hatod mi dito sa ah, kanang Tampi, unya mo diretso mi Dumaguete para dito mi mo palit og Anox sa digital RAM dito sa GBS. Nya kinahanglan kong muko na ikuyog nga drive tungod kay ang kulawas atong panahon na bago pang naka-recover. Mao hinungdan nga salamat po ko sa kinabuhi ni Dong Malvin ato Marvin no ato pakpakan ang Ginoo nga iya sa asawa. Anytime sad nga mabira-bira bitaw na ako sila kay si Brad Serapin murag busy pud atong panahon na kay murag nasa mga trabahante atong pagkaugma. Unya mo to nga pag-abot sa Dumaguete, bless kayo ko kay doon ako'y anak sa pastor, katog yung pastor nga nagbautismo nako. Di kana bitaw nagkita mi dito sa Imol, Imol to. City Mall di as Dumaguete. Nya kay ang akong pastor kaniadto mo kuan man gyud ko sa una og blessing ngadto niya. So lipay kay ko nakakita sa anak sa pastor ako sang gi-bless. Sa dihang ni bless ko niya og 500 ang ihapong step sister nga gikan sa Australia nagkita masad mi gitagaan po ko niya og 1,000. Ora pag nihatag ko 500 ni ani po dai ko og kuan 1,000 ni ana no magpugas ka anihon man dayon. Una nga pag-abot dito sa GBA salamat sa Ginoo nga daghan kay mga items dito sa drums niya ingon ang seller dito nga kani mo nindot kani mo oy kuan kanang sale gyud kay nila. Nya salamat kay sa Ginoo nga nakapalit tag bag-ong drums, nya nakapalit po mi og kanang makapalit po tag bag-ong gitara o nya kanang microphone nga kanang wireless. Ato pakpakan ng Dios no sa iyahang nga pagkamaayo nya iyang gi-provide yun nya ang Dios mag-bless sa tao nga nahimong instrumento aron kini mga butang nga ato ang gikinahanglan sa simbahan kana bitawng brand new gyud dili gyud si kanahan brand new. O niya, akong kadaugan mga kaigsunan, mao ni nga, kanang, wala gyud itugot sa Ginoo nga, mukuyog ko dito sa ako ang magulang, kay, ang ako ding anak, sa sige niya eskwela, sige sa eskwela, katong sa sige na siya sumbong sa iyang mama, nga sakit iyang abaga, sakit iha dire, sakit dire, dako na di ikyo sa piang, nya, ang ihang piang murag gisalo bitaw pneumonia. Nasa pneumonia niya napag isay piang maglisod sa ginhawa. Nya gisalo pag isag allergy. Motong nang hupong ang iyang naong niya nanagko iyang mata, iyang tabon-tabon. Nya akong giingnan akong asawa nga kami gyud magdulog si Asap. Kay si Asap, David Asap ug akong asawa. Taga tungas gabi ako gyud na silang hablan. Na-imagine ako nga ako ang inahan nga nagdako ko nga mamatikdan ako nga ako ang mama magmonitor gyud namong mga bata. Mausay naas akong kasing-kasing. Ang monitoron gyud na nako unya ako gyud giingna ko asawa nakabalog gyud ko nga do na gyoy dili kuan kanang komportable ang gibati sa akong anak kay lihok naman tanan ang iyang ginhawa mag-apas naman siya nya kalit naman siya alindasay. Ya sugod naghubag iyang naong, ya sugod na ihahubag iyang mata. Moto nga pag Christmas party sa ilang eskwelahan, desisyon ning duha, kinahanglan mi munaog mi sa lungsod, amo gyud nga check up. Pag abot ito kinahanglan gyud nga i-admit siya. Dili sa pwede nga idadog balik, kinahanglan i-admit. Nya bless kayo mi mga kaigsunan tungod kay dito namo na banding pag-ayo ang ako ang amo ang kuan ba pagkamagtiayon dito sa ospital. Kay diri manggod og sa kanang diri, puro manggod trabaho. Kay buntag live ko. Pagkagabi live ko. Murag na nahimo na bitang pareha sa syudad ang moang style. Na may conversation na kami akong asawa. Pero dili gyud preha ato grabe ka lalom. Kanang naagi pinaka kuan ba nga gibuhat sa Dios. Mao ni among buhaton. Murag girinyo o kuan bitaw gyud sa Ginoo didto mi sa ospital. Nya samtang nagdaig mi sa Ginoo, nagpasalamat mi sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Unya
samtang nga ang akong anak dili bitaw kalibang, nidako siya diri, si Dong Marvin ug si Daidi nakakita nidako diri. Nya kana bitaw makakita kasi imong anak nga kuan, dili bitaw siya normal, makuan ka kanang mabalaka ka, pero tungod kay dunay pulong ang Dios sa among kinabuhi sa atong kinabuhi, ang among gibuhat nag-ampo. Ang gitawag Dong Marvin, si Daidin, mga Kristohanon ta ato nang barugan. Dong Marvin, Daidin, itapion ang imong kamot, itapion namo among kamot sa anak sa lawas sa bata. Nag-inampo ay mi. After nga nag-inampo ay mi, nagkalibang si Asap. Sa dihang nagkalibang si Asap, nindot na kay ang tiyang tanahon. Ni normal gid siya. Ya every kuan gyud taga tambal taga kuan ampo gyud deklararang kompletong kayuhan. Kagabi samtang gipatulog nako ako ang asawa kay pulihanay man mi. Kay dili man pwede nga dili magpulihanay kay masipyat gyud yan ang nurse. Kay usa ka higayon ang nurse, ang usa ka nurse nag-inject na siya og kuan kanang antibiotic, antibiotic. Karon alas 6 kinahanglan siya kuan man sa 8 hours before antibiotic na sad. Ang sana? Antibiotic. Oh. Karon alas 7 na-injikan siya alas 6. Pag alas 7 pulihan naman magpuli-puli na sila. Karon ang usang nurse nagdala-dala naman pug katong tulo ka buok kuan say tawagan na sirens. Tulo ka buok insa mag-inject na ta. Alas 6 pag-injikan, mag-injik na po ka siya pag alas 7. Ingo si Russell, time pa sir, kanang, unsa man na, isang antibiotic. Sa alas 6 nigi, injikag antibiotic, anya, injikan na po antibiotic alas 7. Manang kinahanglan yung siyang kuanon, kanang nagi magmata. Nya, bless kayo mi, kadaugan yun kayo, kay akong giingnan ang nurse. Nurse, di ba na amoy lista ana? Na amoy lista ana, schedule sa inject sa akong anak pagpatumar sa tanang tambal isa sige naka-inject ka na di ay ni o dili ana kay kung na-injikan to ang akong anak tako kay problema mag-overdose to mo nang bless kaayo mi nga naagyod ang giya na ang protection sa Dios nya akong anak kung akong asawa to karon sa ospital uban ni Aldrich samtang gatan-aw ko sa akong anak iyang naong back to normal na gyud no ato pakpakan ang Dios no mga igsoon nga back to normal na iyang naong ang iyang tabon-tabon iyang naong dire wala na maghupong nya iyang tiyan okay na muuli na gyud siya nya kinahanglan man siya nga monitoron pa sa doktor ni hangyo ang doktor nga kinahanglan pang monitoron ang imong anak una nga lantaw ra sila live akong gipasalamatan ang Dios nga tinuod gyud kung naa ka sa Ginoo naa gyud ang Ginoo magagiya mga protection ug walay nakulang sa tanan nga ako mo ang nakita, tanan nga gikinahanglan, wala pasagdahi ni Lord. I-provide sa Ginoo tanan. Muna nga grabe mi kablas. Og ako nagtuo nga grabe ta kablas tanan. Nganuman, dili lang kay kami ang nag-ampo, kundi dili pati kamo. Nag-ampo para sa Ginoo. Ang mga pagdaig pagpasalamat alang lamang sa atong buhing nga Dios dalaygon ang atong Ginoo. O, sayo pa kayo, isa pa ginasig dia. Mana? So, mga kids, inyo ang prepare mo sa inyong halad awit. Lo.
Ama ay buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makayat na kapagkaloob. Ang mahaling Diyos, nilindong niloob ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa na'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain ako ay binibigyan pansin. Ang taong tulad ko di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makaya ng pagkapagkaloob. Mamahaling hiyas, ninggintong nilugod ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa na'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang magapiling mo'y kagalakang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makaya ng pagkapagkaloob. Ang mahaling hiyas, ninggintong nilugod ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa na'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Atong pakpakan ang buhi nga atong Dios, no, sa kinabuhi sa mga bata nga gibansay alang sa mga buluhaton diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ang ato karong pagahisgutan nga mga pulong nga mga mensahe gikan sa atong buhi nga Dios, naghisgot ni sa mga gikinahanglan natong makatunan samtang naapata sa kalibutan.
Diha sa libro Unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 4, Kapitulo 4, Unang Pedro, Kapitulo 4, versikulo 7, hangtod sa versikulo 11. City hangtod sa versikulo 11 sa Unang Pedro Kapitulo 4. Akong iyangyo ang matag-usa sa pagpanindog, pagtahod sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Mga maayong piniyalan sa gasa sa Dios. Ingon dinhi, duol na ang katapusan sa tanang butang. Busa, pagpugong kamo, pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo. Labaw sa tanan paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayod. Kay ang gugma nagtabon sa daghang sala. Patasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Ingon man ang maayong mga piniyalan sa nagalaing mga gasa sa Dios. Kinahanglan gamiton ang tagsa-tagsa nga talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kayuhan sa uban. Ang magwali, kinahanglan magwali sa pulong sa Dios. Ang nag-alagad kinahanglan mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag kaniya sa Dios. Aron nga sa tanang butang, daygon ang Dios pinaagi kang Kristo, kay iya man ang tanang dungog, gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, niya kami aron sa pamati kanimo, sa pagkat-on na usab sa imo mga mensahe, sa pagdawat na usab sa imo mga pamaagi. Nasayod kami nga ang amo ang kinabuhi nagkinahanglan kanimo. Nagkinahanglan sa imo mga pulong. Kay diha sa imo mga pulong, dadon kami diha sa imo mga saad. Og ang imong mga saad dili gid na mopakyas ni adtong mga tao nga namati og nagkinabuhi niini. Busa amahan among gipangayo nga ang tanang makabati makadungog kami, sa imong mga pulong karon, imong tabangan nga dili lamang kutob sa pagpaminaw o pagkat-on kundi sa pagkinabuhi pag-apply niini samtang doon na pay panahon. Kay ang imong pulong nagsulti o nagsugid kanamo nga ang tanan nga namati og mubuhat sa imong mga mensahe, imo kayong panalanginan. We declare blessing in Jesus' name. Amen. O amen. Palihog sa panglingkod og ingna ang imong tapad, gipiyalan ka sa Dios. Ang title dinhi mga kaigsunan, mga maayong piniyalan sa gasa sa Dios. Kung maingon tang gasa, usa sa mga gasa nga gisgutan di sa Biblia sa gibasa kaganina ni Day Madilin, diha sa unang Juan Kapitulo 3, 14 hangtod sa 17, diha sa 16, ang minsay sa maong bersikulo naghisgot na sa gasa. Ang tanan mayong gasa. Ang pinakadakong gasa nga paila diha mga kaigsunan si Jesus. Ingon diha, kay higugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug ang tanan niini. Kay higugma sa Dios ang tibok kalibutan ug tungod niini, tungod sa iyang gugma, iyang gipadala si Jesus. Si Jesus nga gipakita diha nga bugtong. Wala nay lain. Bugtong nga anak. Ingon diha, aron ang tanang mutuo ni Jesus, dili malaglag, kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan. So dunay pulong nga gikinahanglan natong mabantayan diha kanang gitawag kalaglagan o kanang kitawag kinabuhing walay katapusan. Dunay panghitabo nga gikinahanglan natong masabdan diha kanang kalaglagan. Ang tao nga dili makasinati sa gitawag kalaglagan katong mutuo ni Jesus. Ang tao nga mintuo ni Jesus nagbuhat sumala sa gibuhat ni Jesus. Amen ba? So ato nang susihon mga kigsunan kanang gibuhat ni Jesus.
nga kinahanglan ka ng mga gibuhat ni Jesus ato ng katunan. Ug sa atong pagkat-on ni ini, dili lamang kutob sa pagkat-on, kundi sa pag-apply ni ini. Amen ba? Usa nga gipakita nga buhat ni Jesus mga kaigsunan kanang pagkamainampuon. Ang tanan moingo pagkamainampuon. Kinahanglan kabalo na gyutang mo ampo. Ikaw nga nagtuog Dios, ako nga nagtuog Dios. Sa tanang sitwasyon kinahanglan kantigo gyutang mo ampo. Kay maunay giingon ni Jesus, kung ikaw nagtuo nako, nagbuhat ka sa akong mga buhat. 1 Kapitulo 1, 1 Kapitulo 14, versikulo 12. Ang tinuod mo ni, ang nagtuo ka nako, magbuhat sa akong mga buhat. Usa sa mga buhat nga gipakita diha sa Marcos Kapitulo 1:35. Kung naa kay Biblia, pwede ra gyud ka nang basahon. Nabatasan ni Jesus kadlawon pa lang. Mangita na siya lugar o dapit. Dili niya nimo kalimtan. Inay mong tapad ayaw kalimti. Naamang kas imong trabaho, naamang kas imong pamilya, naamang kas biyahe. Ayaw kalimti. Ang gipakita ni Jesus nga nabatasan ang pagkamainampuon. Amen ba? Ingon siya diha nga kadlawon pa lang si Jesus migawas na sa balay. Ug nangitag dapit aron magampo sa amahan. Diha niya gipakita kung magampo siya kanang dili siya makadisturbo ug dili usab siya madisturbo. Bless kayo kung ato nang mabatasan. Unya ang tambag ni Apostol Pablo mga kaigsunan ko sa Ginoo ni Pedro no sa atong gibasa kaganina nga ingon dinhi nga duol na ang katapusan sa tanang butang. Busa pagpugong kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. Dinhi gitudluan ta kung unsay gikinahanglan natong matngunan, ang tanan mo ingong matngunan. The word matngunan mga kaigsunan dili dapat malimtan. Kasagaran mga kaigsunan, bisag sao ni mugmatngon dunay mga panahon nga imo nang maalimgatan. Pero kung imo gyud nang kinasingkasing nga pagtipig ni ini, dili nimo na siya maalimgatan. Unahon gyud na nimo. Kay kung dili na nimo buhaton kana bitawng mura ba og unay giingon sa akong asawa, Lord, gimingaw ka sa among mga pag-ampo. Hilak siya. O Lord, salamat. Dako kayo ang kana bitawng kahimuan nganong nakasinati mi ini. Kay usa sa kana bitawng muingon na gani duol na ang katapusan, ang gipakita mga katapusan, hapit na mo balik si Jesus. Gipakita sa Biblia nga ang mga tao grabe na yung bisiha. Lo. Bisan sao na mo og manage mga igsoon ang time. Tinuod na labi na gyud kung dunay may mga bisita mga tao. Basa sa ikaduhang sulat ni Pablo sa ikaduhang libro sa Timoteo. Ingon diha sa libro sa ikaduhang Timoteo, mao ni pinakakuyaw. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, unsa ang kahimtang dagway sa mga tao sa panahon nga na ang katapusan. Timan ikini, sa katapusang mga adlaw, muabot ang mga malisod nga panahon. Kanang word nga mga panahon, panahon sa pagsimba, panahon sa pagbasa sa Biblia. Kabalo ba mo ang giingon? Malisod nga mga panahon. Ingon diha, muabot, ang adlaw muabot, ang mga malisod nga mga panahon. Lisod na sa tao ang pagpangalagad. Lisod na sa tao ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Yes, ikaw, ako, nagtuot ag Dios, pero kutob na lang taana. Wala na tay time. Hello. Labi na ron mga Disimbre. Grabe ka busy ang mga tao tungod sa mga party, mga selebrasyon. Nga unta, ikaw ug ako nasayod naman gyud ta. Nga labi na gyud sa mga bakasyon, bakasyonista.
Lak na sa pagbasa. Lak na sa pagampo. Muna niingon din moabot ang katapusan nga mga adlaw ang adlaw mo abot nga malisod nga panahon. Panahon nga gisgutan diha. Ingon din ang mga tao maghuna-una lamang silang kaugalingon. Maghuna-una lamang sa kwarta. Mao na nga bless kay tang mga Kristohanon. Kay sa panahon nga malimgatan nato ang mga gasa, the word mga gasa, kana bitang ginatugyan sa Ginoo nga niya kanato karon. Nga wala nato kaniadto, that is a gift. Amen ba? Maayo kaayo ang atong panglawas. Maayo kaayo ang Dios nga nagpanalipod nato, nagbantay nato, naghatag nato kusog, naghatag nato kaalam, naghatag nato abilidad, naghatag ka nato og kana bitawng panalangin. Naghatag og trabaho. Pero kanang tanan hinumdumi may katapusan. Ang walay katapusan ang pulong sa Dios. Bisan sao na to o kanang tigom sa mga butang nga may katapusan, malagmit madalatan ni anak. Pero wala magpasabot na kana dili na to ka partner sa atong pag-alagad. Mana nga ingon siya dito sa unang atong gibasa kaganina sa unang Pedro, duol na ang katapusan sa tanang butang. Ang gikinahanglan aron makaampo ta mga kaigsunan, number 1, ingon siya dinhi, pagpugong. Ang tanan mo yung pagpugong. Kinahanglan natay self-control. Kanang word nga pagpugong mga kaigsunan, mabatunan lamang nato na kung naa nato kanunay maghari ang balang espiritu. Nya hinumdumi dunay duha ka klase nga mag-ilog sa atong kasing-kasing, nga mag-ilog sa atong nahuna. Kanang langit nun, wa na'y katapusan. Pero kanang yutanon, pariho na tanan. May katapusan. Espirituhanon, kalibutanon, duha ang ipakita diha mga kaigsunan. Mangumusta na lang nimo na ampingan. Gitudluan ta sa Dios na unsa may mga butangan niya nato kinahanglan do natay kaalam sa paggamit ti ining tanan. Usa sa angay natong hinumduman nga gikinahanglan do natay kaalam sa paggamit kining gitawag time. Amen. Time. Sometimes ang akong asawa mabugatan tungod kay insya best i-preview gud ko ha. Yes. Una nga kuan kayo kanang among time bitaw sa dito may hospital, wa gyud nako ing sa modeng wa decision jud kang di jud ka mo kuyog. Kay magkuyog di ta dire sa hospital. Holding hands me kaming tulo, asap magprime. Nindot kay mong gibate. Nga naami sa presensya sa Ginoo bisan kung naami sa hospital. Muna nga usa sa mga gikinahanglan kining gitawag pagpugong. Pagpugong sa kabisi. Dapat kinahanglan ta mga kaigsunan kantigutang mo control. Ingon diha, pagpugong. Sunod nga gikinahanglan kining pagbantay. Ang kita nga tao dili ta kabantay mga kaigsunan kung wala ang balang espiritu nato. Amen. Ang balang espiritu kinahanglan na siyang maghari nato. Naunsaon man paghari sa balang espiritu kung wala tay time sa balang espiritu. Wala tay time sa pagampo. Munang gidasig yun ni Russell ang ayang mga igsuon, ugma simbag yun. Amen? Salamat kay sa Ginoo. Nya kabalo ba mo? Bisan unsa ang mga pagsulay. Kung naaragoy tay time ni Lord, damurta nga makigsuod ni Lord. Damurtang mo dangop ni Lord sa time nga naa nato ang mga pagsulay. Kabalo ba mo? Ang result nga gipakita sa Biblia, blessing. Amen. Panalangin. Kabalo ba mo? Sa mga tao diha sa karaan nga panahon diha sa Biblia, bisan unsa ang mga pagsulay. Grabe nga mga pagsulay. Siguro dunay mga pagsulay nga diin nabugatan ta pag-ayo. Grabe ang atong gibati, murata og kana bitang
nahugnuan sa paglao murag inana bitaw ang sitwasyon. Pero bisan unsa nga mga pagsulay nga atong nasinatian karon, layo kayo na sa mga pagsulay sa mga tao nga gisgutan sa Biblia. Usa na ni anak kana si Joseph. Hello, kaila pa mo Joseph? Joseph nga naa sa Genesis. Si Joseph gisalikway sa tanan niyang mga igsuon. Walay igsuon niya nga may proteksyon niya. Gikan sa iyahang kanabitang pagdawat sa mga mensahe sa mga damgo kay magdadamgo man si Joseph. Siya kakita sa mga kahibulungan nga mga pananahon. Siguro usa nato usas inyong mga anak usog na kay silang magdamgo. Kay kanang akong si David, kusog na siya magdamgo, manugid na siya namo. Kanang damgo, bantayanan kay na siya. Ampinganan na siya. Kisa may nakasuway og damgo diri. Amen, no? Si Joseph nagdamgo siya. Ya tungod sa iyang mga damgo, giluto siya sa maigsuon. Gibaligya siya unya didto nasod sa Ehipto, gisakit pag isa pag-ayo. Pero likod sa mga kapakyasan, likod sa mga pagsulay, no, dili kapakyasan, lisod sa mga makaingon ta sa atoa, sa atong tawhanon kapildihan. Murag nalimtan na si Joseph. Gani si Jacob miingon na nga abi niyang patay na si Joseph kay gipatuo naman to nilang patay na si Joseph. Wala na maguna-una ang iyang amahan. Nabuhi pa si Joseph. Pero tungod kay si Joseph, bisan sa mga pagsulay, wala siya mobiya ni Lord. Nahimo siyang gobernador sa tibok Ehipto. Grabe ang panalangin sa Dios sa kinabuhi ni Joseph. Usa, duha, nga mensahe nga atong gikinahanglan. Ang una, pagpugong. Amen? Kanang word pagpugong, gamiton, daghan kay nang magamitan na pagpugong sa kaon. Oy, kinahanglan no pugong-pugong punta labi nag Disyembre. Oh. Oy, tinuod na. Kay Christmas party didto sa among anak. Gibira-bira ko didto. Gibira ko diri. Gidala na po kong division kay gipatawag ko no ko ni sir. Kay kaon po didto. Pagabot dito adobo. Layo pagani ko gikamay na ko. Nya, abi na ko kisay gikamay nilingi po kuha man po ilaing tao niya naay tao nag-akba man po didto ga program didto. Kung ako magyuni, kung ana ako sao ikaw. Pag abot dito pakanon ko kay galitson po si Ma'am Jed. Puro litson. Nya murag karong simnahon na murag hapit na litson. Nang kanang pagpugong bantaya gamit kay na siya ina imong tapad gamit kay nang pagpugong. Tinuod na pagpugong sa trabaho kinahanglan ka antigo tang mo gamit sa time para ra gyud sa trabaho. Kay kun dili nato pugngan ang ato ang kaugalingon sa pagtrabaho wala na tay igong kusog nga isimba sa ni Lord. Amen. Grabe gani ta kabisi sa adlong Sabado. Grabe po ta kaluya sa adlong Domingo. Imbis kanang musatsa murag kuan murag gigunitan bitaw gigunitan sa mga pamaol una nga ingon diha pagbantay duol na ang katapusan busa pagbantay kamo pagpugong ang ingon diha pagpugong usa sa makahatag natong kinaiya sa pagpugong dili atong pamilya inod na dili ang kwarta. Ang usag yun nga makahatag nato aron kita makapugong. Natay pagkamapainuganon. Kabalo mo unsay gipaila sa Biblia, kinsa gipaila? Holy Spirit. Sa Galacia kapitulo 5 versikulo 22, pag-abot dito sa 23, usa sa mga bunga ug ikasiyam ka bunga sa balang espiritu mao ka nang gitawag self-control. Ang balang espiritu muhatag na nimo giya, pugngan ka. Mao na nga imbes
Muadto kog Negros, gipugngan ko. Amen. Gipugngan ko. Imagine na, nagsulod na ko sa tanan akong gikinahanglan. Nana dito ang toothbrush, toothpaste, sudlay, nana dito ang mga gamit nako, pangilis. Pero sa diha nga, kanang musaka, isa ka na unta na akong sakyanan, dunay pagpugong sa akong kasing-kasing. Ayaw. Nindot kay nang maminaw ka. Amen? Kana bitang pugnan kasi mong asawa. Sa mga bana, kisa yung gisuhayan ring, pugnan kasi mong asawa. Sometimes, dili ta kapung sa atong kaugalingon, kamito ng atong partner. Pugnan kasi imong bana. Kinsa may gipugnan sa imuhang bana. Pero ayaw lang pod og pugnan kasi mong bana og mosimba. Pugnan kasi mong bana kung mubasag Biblia. Kay dili na blessing ang imong padulngan. Sa dihang wala ko kaatog Negros, gaan kayo pag-atubang namo sa problema. Nagkuyog yung ming duha. Nindot kayo, nagkuyog mi dito. Nya, pagsuod na namo dito sa amo ang kuan dito, ni kuha may og private room, kay kinahanglan mi mo kuha og private room para makapuli-puli mig tulog. Kay kinahanglan na gyud may puwersa nga makatiman gyud sa mong anak. So kuha mig private room, medyo kuan gyud siya, kanang taas-taas gyud siya, pero si Lord mo'y nag-provide tanan. Grabe si Lord, nag-provide gyud sa tanan. Kay do naman ko'y mensahe ang Ginoo, ingon diha ang Ginoo nga, buhata, bisag unsay inyong buhaton sa ubos akong mga igsoon, gibuhat na ninyo nako. Kanang naas Mateo 25 bitaw, munang akong asawa, kanunay gyud akong gipahinumdum akong asawa, kinsa ganitong na mga taong nag-alagad sa Ginoo, sila ang angay ng tong tabangan. Kay katong mga taong wala mag-alagad, kung imo tong tabangan, imo tong taga-kwarta, bisyo ra to. Bisyo lang to. So, kining pulong pagpugong, wala tay laing gikinahanglan aron na tay pagpugong ang balang espiritu. Muna niingon diha sa Galacia 5:16, paharia ang balang espiritu. Unsaon man paghari sa balang espiritu, diha ta magkat-on. Unsaon aron maghari ang balang espiritu? Aron sa tanan natong buhaton, magmalampuson ta kay gigiyahan ta sa balang espiritu. Kabalo ba mo? Unsaon aron maghari ang balang espiritu kanang maminaw kag mga awit makalangit. Tinuod na. Kanang maminaw kag mga awit nga makalangit. Ayaw tong mga awit nga pangkalibutan. Kay usahay makuan ra ka ana, malingla lang ka ana. Labi nagkanta anang sana dalawa ang puso. Nya hugot kaayo nimong nahatag ang imong nahuna sa kanta. Magdala nimo na og kapildihan. Tinuod na. Pero kung maminaw kag mga awit mo na sa Dong Marvin katong nagbiyahe mi sa Mantalongon, ingko nga kini Dong Marvin, usbon gyud ni Ginoo. Kaysa una mo inom pa to, niya mo sigarilyo. Niya, usbon, yun ka ingong yung usbon, yun kay ngano, kusog ka siyang maminaw og kanang sounds para pang Ginoo. Namanghago ko, pang Ginoo man? Sige siyang paminaw pang Ginoo. Tapakpakan ang Ginoo, mga igsoon. Una nga, damor kang maminaw mga awit makalangit, damor kang maminaw sa mga awit, kanang mga awit makalangit. Kabalo ba mo unsay unod ana? Word of God. Kanang yung, walay rason nga dili ka namo simbahon. Nindot ba kayo mga kaigsunan kanang mag-atubang ka sa mga problema, awitan lang nimo? Ang mga problema, mugaan ang imong bation. Amen? Una, kung naatay pagpugong, para naatay pagpugong, paharion na itong balang espiritu, aron maghali ang balang espiritu, sayon ra kaayo na itong buhaton, maminaw ra tag mga awit makalangit, unya, minaw tag word of God. Kabalo ba mo sa mga awit? Word of God na yan. Tinuod na. Awit makalangit. Dalangpanan ka. Asa na mabasa? Nga si Jesus mo'y atong dalangpanan.
Di ba naa sa Mateo 11:28, dangop mo nako, duol mo nako. Amen? Siya nga to ang dalangpanan sa tanan. Muna ina imong tapad, kumusta? Wala na ka maminaw dayang-dayang? Tinuod na oy. Ayan mo paminaw anang mga worldly songs. Ya, naghanap ba kaayo og mga TikTok diha nanay mga satsa-satsa? Inyohan nang ilisan. Kana ng mga pangkalangit. Kabalo naman ta unsay awit palangit, no? Amen? Basa tag Bible, minaw tag mga sa pagkakaron ang atong FM station wala pa ang atong FM wala pa magkuan kay wala pa magandar kay naguba ang iyahang power supply. Pero na ako'y extra nga power supply, wala pa ko kahigayon god kay grabe ka busy nya hangtod naabot mi sa ospital. Inigbalik na ko, ay itaod na ko ang power supply, katong nakadawat og mga radyo nga nanghatag man ko dito sa eskwelahan, minaw daw sila, no? Nya mga konsehal ato anang panghatagan. Ato pakpakan ang Ginoo, no? Sa iyang pagkamaayo. Nya sunod nga atong gikinahanglan natong kuan dinhi kanang gitawag pagbantay. Usa sa gikinahanglan pod nga aron makabantay ta, balaan ang espiritu gyapon. Ang balaang espiritu maunay mo tabang nato aron makabantay ta. Siya man ang makigsulti nato. Siya ang tigpahinumdum. Matod pa ni Jesus, ayaw mo kabalaka, ayaw mo kaguol. Inig-abot na ko sa amahan, mangayo ko niyag magtatabang. Siya ang balang espiritu. Diha sa Juan 14, mga kaigsunan, diha gipailan ni Jesus Christ. Pag-abot sa versikulo 26, tanawa. Juan 14:26. Unsay giingon diha? Siya nga mao ang balang espiritu magtudlo ug magpahinumdum sa akong isulti kaninyo. So aron kanabitaw makapugong ta, aron makabantay ta, ang gikinahanglan ra gyud nato dili kwarta. Ina imong tapad dili kwarta ay. Holy Spirit. Kay kung naatay balang espiritu, kaantigot ang mumanid sa kwarta. Kung kabalutang mumanid sa kwarta, digyo kahutdan. Munang giingnan ako ang magulang nga gikan sa Cavite, ingon gyud siya nga do na gyud rason nga nung muagi gyud mi dire. Kay gikan sa amo ang pag abot sa Alcoy, hangtod gyud diri sa kay kuan man to. Kabalo mo anto, grabe to ka barumbado. Isog kay to. Tagulo tong armas. Iyan na lang kung pabuton, iyan na lang kung ano na iyang asawa para muala sa iyang ugangan. Patay yun ang iyang kinaiya sa una. Pero sa diha nga kami mo'y nagpatay, gitikbas ko niya. Ladi nga iyang gitikbas, pag anak niya sa kuan, ihayag ko na akong naong. Inuod yun na. Ako pa man siyang istoryaan nire. Nihayag ko na akong naong, nakuyapan siya. Ako siyang giliab, akong isuntok dire, akong ipabubuan og tubig ni mama na ulian siya, dindagan ko sa kakahuyan. Iyan na po kong giliab. Ingon na siya, ayaw layas ha. Kung di lagi ko mo layas, kanong mangliab kay sa sorry. Suod kay nami ato. Sukan nga nagkabulag mingaon gyud ko niya. Kaya nga naman, gibagog yun sa Ginoo. Nga kaniad to pertisang ko ana, grabe ka, problema. Pila kahigayon nga magbulag siya. Pero sa sige niyang paminaw sa atong programa, isa, John, ikaw mo'y gigamit sa Ginoong na bago ko. Tinuod na mo nang nihapit yun siya dire. Ibarot bit akong balahibo, mga kaigsuonan, pati ako mga igsuon. Na-bless sila. Sa John, wala pa ko makadungog sa imuhang wali, tong testimony nimo, until now, lisod ra gyud mi. Pero sa diyang nakadungog mi sa imong testimony, nihilak ko. Munang maghilak to, mag-testimony ako ang magulang, si Raymond. Maghilak. Muna nga, sige na ko siyang giyahan. Munang gusto ko mukuyog niya, kay daghan pag ikong itudlo niya. Pero kabalo ko inig Marso, pasig moari ra to siya dire. Ipay gyud kay ko mga kaigsuonan. Grabe gyud to ka lisod tawhana sa una. Pero karon, kanang sige na sagdaig ni Lord. Amen. Ito pakpakan ang Ginoo. Hallelujah.
Muna nga, pagpugong, pagbantay, sunod, kanang giingon diha, paghigugmaay. No? Ingon siya dinhi, labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinasing-kasing gayud, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Kabalo ba ka? Kanang word nagtabon sa daghang mga sala, inani ni siya. The first fruit of the Holy Spirit is love. Sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 22. Ug unya ang gidiscuss ni Pedro, ingon siya diha, paghigugmaay kamo, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Ang gikinahanglan aron maghari ang gugma, Holy Spirit yapon. Inay mong tabad, Holy Spirit yapon. Nya honghongi dili lagi kwarta. Usas mga problema mo gustaw nga magtotoo, grabe ka bisiha sa kwarta pero dili grabe ka busy sa Holy Spirit. Tinuod na ay. Munang kabalo ba mo sa kadaghang mga tao nga kaniadtong dugay na kay nangalagad. Wa gyapoy katagbawan. Pero sultihan ka mo, bisag bag-o pa mong nangalagan, taas gani mo og time sa balang espiritu. Bisan kung naa mo sa trabaho, ayaw hikawi. Kana bitong maninda mo, paminaw mo mga kanta. Naka-headset man o kaha kanang inyuhang tapad. Magbutang mong cellphone, paminaw mga kanta. Amen. Paminaw kanta, usba na ang inyuhang style. Usba inyong style. Di ba dunay milagro nga buhaton si Lord sa tuig 2026? Kay karong bulana katapusan na rong tuig sa 2025. Mga batanon, kanang inyong time, isli na siya. Kanang time ninyo nga giusik-usikan bitaw, isli na sa mga butang nga bililhon kayo. Kanang pagpaminaw kanunay sa mga awit makalangit. Nindot kay na siya. Nya, pwede kay na ninyo gamiton diri kay na natay drums. Hallelujah. Nya, pagka January na natay maestro gikan sa kwan. Gihulngan. I-challenge nako, gidasig nako ang mga batanon, mga bata, babae, lalaki diri. Karong January, mag-sit up tag oras. No? Nya ingon diha, gugma. Kay ang gugma magtabon sa daghang mga sala. Unsa may buti pasabot ka ng tuyoon pagpakasala aron mo tabonas gugma? No, dili. Kabalo ba mo? Ang bana ug ang asawa inani ni siya. Paminaw mo nako. Ang bana nga dunay balang espiritu ug ang asawa nga balang espiritu sa panahon nga dunay mga pagsulay, dunay mga misunderstanding, kabalo ba mo? Katong sala o mga sayop nga kaniadto dili na siya balikon. Ngano man, naa may Holy Spirit. Dili na og katon kung naa may mga misunderstanding. Yes, naa may mga misunderstanding yun ang magtiayon. Pero kung naa gyud nimo ang Holy Spirit, naa kay love. The first fruit of the Holy Spirit is love. Naana gani nimo. Kung naay masayop ninyong duha, ang bana masayop, ang asawa masayop, dili na ang mga sayop kaniadto mo'y ukiton. Munang dali lang magkabalik ang relasyon. Pero kung ang bana asawa walay love, kanang wala ang Holy Spirit, gamay nga sipyat, katong sipyat kaniadto mabanhaw. Tinuod na, oy. O anak lagi, maumag yun na sa tinuod na, hisgutan tong mga baho na baho kayo. Musamot kag kagol, mura kag giapiki pag-ayo. Pero naa kay love, naa kay Holy Spirit, katong kapakyasan, imo ra tong ma-adjust, kay ang imong mahinungdaman, usaraman. Munang, paghigugmaay kamo sa kinasing-kasing gayod kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Katong mga sipyat, mga sala kaniadto, gitabunan na to. Pero wala kay balang espiritu, wala kay gugma. Katong nangabahaw na, banhawon to nimo. Nya ikaw mo'y murag makuyapan. Tinuod ya na nasabtan ninyo. Kabalo ba mo? Ang gikinahanglan na gyud nato Holy Spirit. Amen. Na nato ang Holy Spirit, makapugong ta. Na nato ang Holy Spirit, makabantay ta. Na nato ang Holy Spirit, maghari ang gugma. Kung doon na may mga misunderstanding, mga sipyat, dali kay na siyang ma-reconcile. Inood na, muna akong asawa,
dali kayo mi nga, mingon siya nga, dili na ko. Murag di na siya mukuyog po. Ako siyang itutukan. Ako siyang murag sa gibag-iran ba? Siya mukuyog dahil ko. Kana bang murag love kay ba nimo ba? Una nga, time sa magtiayon, grabe na ka-importante. Linga-linga imong dapat. Ang time sa imuhang pamilya, grabe na ka-importante. Muna, salamat ta sa Ginoo no sa ninyong tanan. Nya katong bana pag-ura gina. Pag-ura na. Si Raymond, ako magulang, kapila, dili na namahap sila magbulag-bulag. Gamit na sila ning 3.8, grabe nag 3.57. Yan, niabot sa punto nga, nimbiya na gyud ko no to akong magulang, galukdo na, karton. Homeless na siya. Pero kami nga yung magsunay, magampo. Pero kabalo mo, sa dihang sige sa paminaw og mensahe makalangit og kanang wali na bago siya. Amen? Walay dili mabag-o basta pulong na ni Lord. Mianihi si Jesus dili aron silutan ka. Mianihi si Jesus na tao si Jesus dili aron silutan ang atong pamilya. Mianihi si Jesus dili aron magkalisod ang atong pamilya. Mianhi siya aron i-bless ka. Muna niingon ang anghel ngadtos mga magbalantay, ayaw mo kahadlok paglipay mo. Amen. Diyas paglipay dili na imahinasyon. Aksyon na siya. Munang natay mga pagdaig malipayon. Amen? Yayaw kalimti. Aron maghari ang balang espiritu. Just listen. Kana bitawng songs nga mga makalangit. Ing na imong tapad makalangit. Dili nang makangit-ngit, makalangit. No? Download mo mga YouTube. Ya, naay may mga nindot kay ron nga sa YouTube daghan kay kang kanta. Ya, sa pagkakaroon, wala pa magtingog atong FM, halap, kung sa wifi o sa atong gamiton, download sa mo. Ha? Amen? Ya, minaw ra gyud. Relax inyong hunahuna, relax inyong kasing-kasing. Mao nay tinuod. Manindog ta, atong ibayo atong makamot, atong pasalamatan ni Lord, si Lord, atong pasalamatan ng Amahan, nga mianhi si Jesus, aron ta malipayon. Amahan na mo nga Diyos sa makagagahom, salamat o Diyos sa imo mga pulong. Salamat o Diyos sa imo mga mensahe nga nagdasig nagtudlo ka namo. Aron kami makapadayon sa pag-alagad kanimo diha sa mga panalangin nga imong giandam alang kanamo. Imo kami gitudloan kun unsaon aron mahimo kaming maayong piyalan sa mga gasa. Kinahanglan do na kami pagpugong, pagbantay o paghigugma sa tanang panahon. Ug salamat Ginoo nga imo kaming gisuginlan aron maghari kini namo ang balang espiritu mo among gikinahanglan. Maghari kanunay ang balang espiritu sa matagusan namo kinabuhi. We declare blessing in Jesus name. Amen. At ang pagpakan natong buhi nga Dios ay na maayo kang piniyalan sa kasas Ginoo. Ato ta sa itong mahigugmaong hala diya sa itong buhi nga Diyos. Magmatinod ano sa paghatag sa ikanang pulong mga halay buhaton ta kini hatag aron pagahatagan
Ang gihangyo si Brad Serapin para sa pag-ampo. Alig mahindog ang tanan atong ibayaw atong mga kamot. Salamatan nato ang Dios sa kanapulo ug mga halad. Manamo nga balaan. Salamat ining matahong mga kabuntagon Ginoong Dios. Adunay mga halad sa lapianong nabahin Lord. Imuha kini Ginoong Dios. Thank you so much Father God. Nakabil mi, nakasinati mi Lord nga ikaw gyud nag-abli sa mga pamaagi, sa opportunity Ginoo. Adunay mga panalangin nga niabot Lord, amo ning iuli di ani mo Lord. Imuha man ni Lord, ulay amo ning kalibutan Ginoong Dios. Pag panalangin ni about isa sa amin Ginoong Dios katong natinud-anon. I-bless usab Lord ang nagsunod sa social media Ginoong Dios. Proteksyon ni ang bawat isa sa amin Ginoong Dios. Walay makahilabot, walay makatandog sa balatian sa imong mga katawan Ginoong Dios. We declare blessing in Jesus name we pray. Amen. Announcement ni Pastor Gideon. So pahibalo no, sa mga schedule murag i-follow lang na sa kuan inigabot sa namo dire kay si Russell may tigama gyud sa schedule kinsa ang scripture reading opening kinsa ang mulid murag siya siguro next Sunday karon ang atoa gyud untang Christmas party 21 mao gyud atong nasabutan pero salamat kay sa inyong pagsabot no salamat kay ninyo Brother Julito na ang gitoy gidala ganina kay maura gyud party how about Brother Julius nakabalo ra ka nga na ikuan na postpone sige karon kanus agyud atong party ha Domingo gyapon kasi asap ang giingon sa doktor karon unta mi makagawas pero kinahanglan pa man sa oxygen kay naaman sa pneumonia mo to nga pag ingon siya nga basi ugma basi makagawas mi ugma unya next Sunday man god is 28 pero dunay kuha sa mo ang kasing-kasing kung 28 next Sunday, how about arin na lang tas 31? Tanang New Year gyud. Christmas party pagkahapon, hangtod yun na gabi Unsa nyo inyong mga suggestion? Kanang arita mag New Year. Kay dool raman bitaw itong mga balay. Arera ta mag New Year. Dili man lisod preha sa syudad kay og mouli ato syudad daghan mga buto-buto ko dito. Dire wala man kayo mga buto-buto, kalas man sa kwartang buto-buto. Wala may mga triangle. So inani kung ang ato ang sirbe Christmas party or party ini ka 31 kana mangayo ko ninyo sa inyong opinion pilian nato ng 28 which is Sunday. Unya 31 maunang Wednesday last day sa 2025. Nya i-welcome nato kay among nabatasan gyud actually nabatasan nato didto sa opera magday gyud mi inigsuod gyud sa tuig 20 every year. Kanang inig New Year gyud ba? Kay sa una maminaw man to. How about diri sa to ang lugar? Dili ba wala ba'y kaso kung magsaba tag magabi Basta kay New Year wala say kaso. Kay dito sa syudad bisag magbuntag pa ka. Bisan sa mua sa bukid dito sa Negros. Okay ba? So pagka atong pilian sa karon 28 or 31. Kanang kana inyohang mao nay anaas among kasing-kasing.
Kay actually kanang mga raffles na naman di man na mawa nya pang-invite, mang-invite ta. Kay naaman ko yung mga pa-games. Nya magamit yun na sa inyong balay akong pa-games. Kay bless man po nas Ginoo. Sa una na nakadawat 500, na nakadawat 1,000. Gagmay pero magamit, no? Dako na bin ng 1,000. Matos pas ako ang magulang si Raymond, siya ka ng 500 kung wala kay gugma di maglisod ka naghatag. Nya naay mga giveaways, mga dagko tong mga balde akong gipamalit, magamit kay na ninyo. Nya mga Tupperware, mga usa pa toy gipang kuan sa akong asawa. Ari na lang ta sa mga atong mga igsuo, mga brother, unsa gyud hawabo tong budbud ni ni Brother Moses. Ansa man 28 or 31? Kaya pa 31? Asa man gyud inyo ha? Kamuya ako ang pakuanon pasagison. Ha? 28 ra? 28? 28. Kanang kamo diha kisay 28 isang kamot. Okay, Brother Ruel, ikaw Brother Julito. 28. So, 28 tartananan dire. Oh, 31 kuno sila. At sama, 28 din nyo ha, 28. 28. Kay nindot man pod kanang New Year, naaratas tagsa-tagsa na to kabalay. Di ba no? Oh. Oh, tinuod yun. Oh. Oh. So, okay. Dili na to masunod ang naa sa opera. Kay mas nindot man gud na atas balay gyud. Tibok pamilya oh. So 28 giirog lang nato ang ato ang 21. Unya amo adobo o kanon. Mao man to. Paluap asa to lista bi paluap ta. Kini si Brother Julito murag okay na nagdi kay nadala naman taon niya hagyod taon. Kani so silito ba? Silito, no? Oh. Ingon ice cream duha ka basta ice cream. Dai Pamela o Kaw Albert unya rice ug humba amo ang Russell humba dito mo Kani kabodbod murag naluto na. Brother Moses. Okay pa next. Okay pa no initon ra? Okay pa 28 no? Sige 28. Manok ni Brother Jewel, no? O manok Bisaya, Gaw Julius. Okay pa? Wa pa maniwang? Ha? Okay. Sige. Soft drinks, Brother Will. Sliced bread ni Brother Julito. Sliced bread, no? Okay pa? Okay pa? Usalan na ito is sliced bread. Dito, sliced bread mo dala? Baligya to? Ano? Tapakpakan ng Ginoo. Spaghetti, unya fried chicken, may udah na Dibiliris. Og bangos, no? Ni Daidindin. Okay, stills gift dili na to kalimtan tag 50 mga bata. Unya mga dagko 200 nya games and prizes daray mo kuan. Okay, nya day taplin na postpone gyud dahit no? Okay ra nimo? Oh. Sunod na po Domingo ari na po dire. Okay ra biya na. Oh. Uli ka kurog kusog dayong ini ka 28 so balik po kag kusog. Okay ra man siguro na kay wa man kay klase every Sunday no. Duty mo, duty kag ni Sunday. Sige. Kuan gyud tungod sa sitwasyon, no? Okay ra? Salamat sa Ginoo. Mga dugang mga announcement, mga suggestion. Ari ra ta mag-enjoy pero okay ra man pud. Okay ra gyud dire, no? So, ay nani ni siyang sit up. Manimba ta ini kabuntag dayong maniudto ta dire, dayong parte dayon ini kahuman. Dili kay manimba ta dayong magparte, isa pa ta maniudto ini kalas 3 wa na tuyok ng pananaw. Munay sit up na to ha. Wala na yung mga suggestion. Okay na ta?
About sa mga pa-premyo, okay ra gyud, welcome gyud kung naay mudugang pa-price. Kay ma-enjoy man ta. Unya, mangimbitar pud mo. Pangimbitar mo ha. Ako tang imbitar si Brother Dodong, unya ari-ari. Pangimbitar mo labi na sa kuan para manakod ta. Amen? Ya sila konsyal, ipabalo na to sila konsyal. Wala na lain? Wala na lain? Palo? Sige, manindog ta. Atong pasalamatan si Lord. Unya dili na to kalimtan ang kuan kanang pulong ni Lord. Atong iba na to mga kamot. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom. Salamat o Dios sa imo mga mensahe. Salamat o Lord sa mga pulong nga mo karong nakatunan. Di na mong nadunggan na sabtan ang imong mga pamaagi nga gikinahanglan sa amo ang kinabuhi sa among pagpadayon sa paghulat kanimo. Salamat Lord sa imuhang paghatag og kadaugan. We declare Lord, salamat Lord sa matag usa nga niya karon imo kaming i-bless. Kini ako mga pag-ampo nga diha kanimo o Dios dili gid mapakyas tungod kay malaumon og kasaligan ka sa imong mga saad. Bisan pa sa mga malabot pang mga adlaw gikan karon ug sunod daw sad nga Domingo. Lord, salamat Ginoong ikaw mga protection ug wala nay mga sakit-sakit, wala nay mga balatian. Kini ako mga pag-ampo amahan nga magmadaugon mi diha sa pag-alagad kanimo. Protektado mi kanunay sa imong gahom. O panalangini ang tanan nga mga nagnegosyo, nagtrabaho, panalangini bisan pa ang tanang nananom, nanguma. Namuhi imong i-bless Lord, imong proteksyonan ang tanan namong pamuhi, pamaol, imong i-bless. Tanan Ginoo nga naghala diha kanimo, imong panalanginan. Tanang naghatag diha kanimo, imong i-bless sumala sa imong mga pulong. Maingon man sa akong mga kaigsunan nga nakaroon silang mga dapit lugar. Salamat Lord nga imong usab nga ipaabot ngadto kanila ang imong mga panalangin. Pinaagi sa grasya sa mong Hesus gugma sa Dios Amahan sa pagigusa sa balang espiritu gikan karon. In Jesus name. Amen. Akong gihangyo matag usa nga magampo ta sa makadiyot para sa among anak si Asap nga kumplitong kayuhan. Ato isa to makamot para kang Asap Candelario atong pangayo sa Ginoo kumplitong kayuhan nga og karon or ugma makagawas na siya, kami makagawas na may gikas ospital. Amahan na mo nga Dios sa makagahom niya kami nag-isa sa among mga kamot alang kanimo, alang sa among anak o Dios, si Asap Candelario nga naa karon sa hospital nga di nag-oxygen pa siya or nag-dextrose. Lord, salamat Lord sa imong kumplitong kayuhan right now in the name of Jesus. Among gipangayo ug among gideklara ang imong pag-ayo sa kinabuhi ni Asap. Nga wala na siya bation pa o niya ang iyahang paginhawa normal na, dili na siya magkutas, dili na siya sa mga oxygen, dili na siya magkinahanglan oxygen nga ika sa tangke o God. Salamat Ginoo, back to normal na iyang oxygen. Back to normal na ang iyang paginhawa nining taknaa. I-bless bisan pa si Aldric o si Russell karon nga nagbantay karon, makakita sila sa milagro o makasinati sila sa pagkamilagroso amahan. Kanamo nga niya karon, mapasalamaton kami nga nga pag-ampo imong gitubag. Ang among gihangyo imo gayon nga giatiman, wala nimo pakyasa nga among gipangayo. Among gi-claim ang kumplitong kayuhan, kompleto gayod nga kadaugan og wala gayoy mga problema sa among paggawas kay maga-provide ka niining tanan. Dalaygon ka nga Dios ang among gilagaran, dungog mga pagdaig, pagpasalamat alang lamang kanimo. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Pasalamat ta sa ato ang snacks. Salamat Lord sa amo ang snack karon nga amo karong ambitan. Ikaw Dios maga-bless. Ikaw Dios magahinlo nini, makahatag ini medisina sustansya kabasko kaligon sa mong lawas. In Jesus name we pray. Amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Kisay nag-birthday ron atong ampuan. Ari day pam atong ampuan kay special ning adlaw para nimo. Gaw Albert, ari gaw. Ari. Ato sang ampuan before ta mag-snacks. Atong isa to nga kamot di pati tapion nato. Amahan mo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa adlaw dinhi pong gipahimog sa mong igsoon day pamilya. Salamat Lord sa imuhang pag-uban, pag-protection o paggiya. O
o pag-atiman kaniya. Bisan pa sa iyahang pagkamaayong asawa, padayon mo siyang gigiyahan, pagka na maayong inahan nga to sa ilahang mga anak. Lord, salamat Lord sa imuhang pagkamaayo nga ikaw Dios nagauban kaniya. Pagkamaayo nga igsuon Dios pagtuo, bisan pa sa iyang pagtrabaho, ikaw Dios magalid. Salamat Lord nga ikaw magaproteksyon kaniya. Gikan sa lapalapang hangtod sa ilang pulo, padayon mo siya nga giyahan. Salamat Lord sa uban sa Gaw Albert, uban sa ilang mga anak, padayon mo sila nga i-bless Lord. Tanan nilang mga pangita imong i-bless ug labos sa tanan espirituhan ng panalangin na ang kadasig kalig-on kalipay sa pagpadayon sa pag-alagad. Na ang kadasig sa pagpadayon sa pagkat-on sa mga bulaton sa simbahan uban sa ilang mga anak. In Jesus name we pray. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless, God bless. Pag makagawas namin sa hospital, balik ta ato ang live. Sa among klase, kung makagawas mi ugma, murag di pagid ko ka klase. God bless. Pulong mo kinabuhi ko. God bless.